Gipang bakunahan og anti-rabies sa mga kabanay sa e-bike driver nga namatay tungod sa rabies. Samtang mutabang ang Cebu Provincial Capital alang sa anti-rabies awareness. Kini uguban pa sa live report ni Femari Dumabo. Fem? Sa lakip sa gibakunahan ang mga community first responders sa barangay nga maoy nidala sa biktima sa rabies ngadto sa Tambalanan. Wala magdahom si Juanito Mansueto nga na-infected na diay sa rabies. Iyang anak nga si John Ray, 33 anyos, usa ka e-bike driver. Matod sa amahan nitong July 10, nagsige lang og higda ang anak ug mahadlok na nga maigo sa hangin gikan sa electric fan ug paypay. Ug dinaganahan mukaon ug minom og tubig. Dinhi pa nila nasayran nga napaakan kini og iro sa makaduhang higayon diadtong buwan sa Mayo. Ang iya mga higala nga nakahibalo sa hitabo ang mihatag matud pa og kwarta sa biktima para sa anti-rabies ng injection. Apan wa gyud kini moduol sa anti-rabies center. Wa ba sa tita mo? Mga kaubang e-bike driver nakapaybaw siya ato nga napaakan siya. Oh, bawo siya. Hila. Niwa ko nakatambag. Tagaan niya sa lagkwat talaga siya mga amigo ka pagwan pa-indik. Wa man siya muling yamang ginom ng kulapo para kulapo ra mo niya tambal. Sa pakisusi sa community first responder sa Barangay Dumlog, ilang nasayran nga si John Ray ang ikaunom nga napaakan sa matud pa irong buang sa laing sitio sa Barangay Dumlog. Ang iro napatay sa mga tambay sa dapit ug ang limang napaakan matud pa nakapabakuna batok sa rabies. So katong nga time ma'am, pagpaak atong iro bali unom gito sila kapag ipaak, napatay ra sa nila ang iro. Ato adlaw Ato adlaw ato ra nga time, same time nagyapon to, gigukod mo gito ng iro gyud. Kaya to iro iro. Murag stray dog di gito siya ma'am, ang gala ra ba gala. Before to siya nakapaak, ginamugno na to og hayop, manok. So nakabantay na silingan na mo nga to nga tanod sa barangay sa Dumlog, iyang manok kuno gibugno ni lakaw ang iro ni balik pag gipatay gyud niyang manok. Netong July 11 diha pa lang sa ambulance nga padung unta sa Tambalanan namatay na si John Ray. O gidiretso siya nga gilubong. Diyang nasuta nga positibo siya sa rabies. Gi-isolate ang mga kabanay nga adunay direct contact sa biktima, ingon man ang mga responder. Hangtod nga nabakunahan sila og anti-rabies. Sa niaging buwan usab ni pahibalo ang Talisay City LGU nga usa sa dakong proyekto sa dakbayan karon tuiga ang pagpatukod sa Animal Bite Center. Ang usa lang gyud na gusto unta na ko ma-implement within this year is ang creation of an Animal Bite Center. Especially karon na nga to ang konsulta package sa PhilHealth at tuan na magipangbuhat. We want to expand it. Hopefully may ka-include tag Animal Bite Center para di na sila kailangan mo ato si district ug nailibre mahatag at taga Talisay na Animal Bite Center diri sa mga Talisay nun. So libre ang kining Yes. Samtang ang rabies awareness campaign ang lakip sa health caravan sa mga kalungsuran sa Cebu Provincial LGU. Usa sa tingwa sa provincial government ang pag-umol sa disease surveillance center karon tuiga. Tumong niini ang transparency kung pila og unsa nga mga sakit ang taas og kaso, sama na lang sa kaso sa rabies, aron matutukan sa insakto nga mga programa. Kini ang best practice sa Baguio City nga gustong sundon sa Cebu Provincial LGU. Nana sila nasugdan na system. Gikan pa to COVID, ilan na nang na-transform, nagamit na nila karon real time bitaw na si Mayor Magalong na asya kinanglan na dita, di na siya mo request kay asya maabli na niya. So mousad to na among goal, among dream bitaw na maabot na sa point na kung kinanglan tang butan pilay na dengue, pilay na rabies, dali na to makita man kani man sa good, it will lead towards better budget allocation, makibawta asa mga problem areas. Sa suta sa probinsya sa Subo nga moabot sa dulan 200 ang mga natalang kaso sa mga napakan og iro sa dakbayan sa Talisay. O sa data sa Talisay City Vet moabot sa duha ang natalang kaso sa rabies di nakabsan gyud kini sa kinabuhi. Samtang gibutyag ni Dr. Catalan nga sa tibuok probinsya sa Subo adunay dulang sa 30 ka mga animal bite center nga mamahimong maduol sa konsekensa ang mapakan og iro o bakabrasan og iring alang sa anti-rabies vaccine. Dagang salamat, Femari Dumabo.